Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kinig inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Mga contract tracers sa West Cluster sa Dakbayan sa Cebu, emosyonal nga misaysay sa GMA RTV Balitang Bisdak sa ilang grabing kalangan sa pagpagawas sa ilang suhulan. Nanawagan sila sa Emergency Operations Center nga ihatag na intaw na ilang suhulan sa labing daling panahon. Ang contact tracer usa sa mga mirisgo sa pagsubay sa mga tao nga nahimong kontak sa mga nagpositibo sa COVID-19. Si Chelo Valiena sa report. Sa 189 ka-contact tracers sa Dakbayan sa Cebu, 39 kanila na destino sa West Clusters nga nagbase sa Sawang Calero Barangay Gym nga nagatiman sa Napu ka barangay. Sa 39 ka-contact tracers, 21 kanila gikuha sa DILG isip mga contact tracer o swabber. Apan ang mga contact tracer sa West Cluster, may reklamo na kay ang suhulan pa lang sa July. Mo'y ilang nadawat niya tung Oktubre. Gani sa ilang briefing, gisaaran sila sa City Hall nga gawas sa 450 pesos nga suhulan nga dawaton, makadawat usab sila og 500 pesos nga hazard pay. Nasakitan sila tungod kay wa pa nila madawat ang ilang sweldo alang sa Agosto, Setyembre, Oktubre ug karon Nobyembre. Ang wala lang gyud masaad kay ang hazard pay namo kay during manggod pag-hire namo gi-orient me niingon man gyud nga naa gyoy 500 pesos nga hazard pay. July pa mi start, July 1. Ngano mingon silang wala mi budget. Ngano pagtabang nila nahitabo, di man dautan mo tabang kay namin kalamidad nahitabo. Mano na-approve ilang budget sa pagtabang dito sa Catanduanes. Samtang gipahibaw ni Konsehal Joel Garganera, Deputy Implementer sa Interagency Task Force, nga naaprubahan na sa konseho sa miaging semana ang realignment sa gahin alang sa suhulan sa mga contact tracer, swabber o task force kasaligan. Ganahan sila mo sweldo pero wala pa may realignment, wala pa man tayo kwarta nga asa na ang kwarta pero not for that purpose. So we have to realign that. Apan ang executive department lang ang makatubag kabahin sa 500 pesos nga giingong hazard pay nga gisaad alang sa contact tracers. Alang hinuon sa konsehal nga angayang hatagan ang mga contact tracer tungod sa karisgo sa ilang kinabuhi. I think the best office to answer that, sir, is ang nag-hire din nila, which is the executive. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Hingpit na napasal sa Konseho sa Dakbayan sa Mandaue ang ordinansa nga nanalipod sa mga Mandawihanon batok sa mga harassment o pagbinastos. Subay usab kini sa balaod nga Safe Spaces Act, ang report ni Nico Serino. Kining mga managhigala nga taga-barangay Subang Dako nakasinati na kuno og kiwaw nga sitwasyon sa kadalanan. Usa niini ang higayon nga dunay manitsit, butang nga di sila komportable. Usahay di na lang nila kini panumbalingon. Mga bastos niya, walay respeto sa mga babay. Nagtuusad siguro sila ba na di lang mapil ang babay nga na bastos or samtang nga na. Then makayon ko kasi siguro sila yung mga manners o sila nagpantudluan sila maginikalan siguro nga magkinagbabay, marespeto. Ang kaming mga barkada maagimi ba mga dekarga, mga kasagaran, mga dagong truck ba, mansitsitsan yun.
Ang catcalling makonsidera nga Gender-Based Street o Public Spaces Sexual Harassment Act nga hugot nga gidili karon. Ang konseho sa Dakbayan sa Mandawi may papasar og local ordinance kabahin sa Safe Spaces Act. Ubos ni ini, silutan ang mga muhimo sa kalapasan sama sa mga lihok nga makaharas, sexual comments, suggestive language, sexual jokes ug uban pa. Mga kalapasan nga sagad gibuhat sa mga pampublikong lugar. Daghan biya sa tagmasugatan nga mga catcallings, mga bugal-bugal, binastos kababayan, so ato sana siyang gitagaag bili no nga atong maprotektahan sa nagatawas ato dire. Ang mga penalties ana ato sa gyud giagad ngadto sa national. Giklaro sa nangamahan sa ordinansa alang kini sa tanan nga gender nga posibleng makasinati og pagpangabuso. Sa tanan ni Gender-based. Sa tanaw, this is gender-based. Mababay, malalaki, matumboy, mabayot, matiguwang, mabata. Tanan, no? Mao nga giawhag ang halapad nga education campaign aron mapasabot kining maong topic ug kalikayan ang pagpangabuso sa katilingban. Ganahan mi nga kung ang mga tao mag-istorya about Mandawi, makaingon sila ba, uy, ang mga Mandawihanon, no? Mga kabawgin mo respeto, nagpakabana sa ilahang isig katao. Dili ta gusto nga asus kaway mga batasan in ana. Gusto ta nga ang ato ang new breed, new generation of Mandawihanon. Kana na nga kanang something to be proud of. Ang pagpapasar sa local ordinance sa Mandawi pamaagi sa pag-institutionalize sa napasar na nga balaod ni atong Abril nga Safe Spaces Act. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Labing unang material recovery facility sa Dakbayan sa Talisay gitukod sa compound sa Talisay City Hall. Mga natigom nga plastic bottles himoon nga stoppage sa mga basura diha sa kasapaan. Ang report ni Femari Dubabo. Dinhinagi pahimutan kini natigom nga mga plastic bottles nga basura gikan sa dakariyang buhatan sa Talisay City Hall ug ang mga gipang turnover nga basura sa mga tunghaan ug kada barangay. Gipanglain kini kay moong pangsala sa basura diha sa sapa aron di mulaho sa kadagatan. Samtang kining shredder nga hinatag sa Department of Agriculture gigamit pagaling sa mga dahon ug mga sagbot aron himong organic fertilizer. Aron nga to mga basura ma-reduce na at source, dili na dako ang atong basura ilabay sa ato ang landfill. We hope and I pray nga ang barangay musunod sa ato ang sistema. Mato din Yervis nga gawas nga makatabang kini sa waste reduction sa Dakbayan, posibleng mamahimo usab kini nga livelihood program sa kabarangayan. Kasamtangan usab nga gitukod ang material recovery facility sa likod sa command center. Material recovery facility building. So ang tanang basura anhin na din nato i-deposito. Anhin din ang final sorting. So ang final sorting, ug di mapuno na siya, masegregated na gyud ato ang basura tibuok. Kung mahuman ang MRF diha sa Talisay City Hall compound, buot nila kining sundon sa 22 ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay. Uban ni Rinante Quiñones, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Olango Island nagpabiling bird flu free bisan pa man sa pagdagsa na sa mga migratory birds. Samtang gihingusgan usab karon sa City Veterinary Office nga way makasud nga karning baboy gikan sa Luzon ug Mindanao nga dunay mga kaso na sa African swine fever kun ASF. Siluan mayroon din sa report. Base sa resulta sa gipahigayong blood collection and cloacal sampling sa 150 ka mga manok, pabo ug itik sa Olango Island niadtong Oktubre 21 ug 22, pulos kini nagnegatibo sa bird flu. Partikular nga gipaubo sa bird flu surveillance and monitoring ang mga barangay haduol sa bird sanctuary sama sa barangay Sabang, San Vicente ug Santa Rosa. Nalitaw lang sad ko nga during sa blood result nga na kuan sa diagnostic laboratory sa Cebu City, negative ang tanan nato nga samples nga gisubmit sa ilaha. So wala tay avian influenza virus sa Olango. Ang random blood collection and cloacal sampling ipahigayon sa City Veterinary Office kaduha matag tuig aron masigurong malikayan ang pagtakboy sa bird flu sa naasoing isla. Nanawagan karon ang City Vet ngadto sa mga namuhi og manok sa pag-report gilayon ngadto sa ilang buhatan kun ugaling misteryoso na nga matay ang mga binuhing manok o baka dungang na nga sakit aron ila gilayon kining maaksyonan.
Sa pikas bahin, padayon usab nga gihigpitan ang monitoring sa City Vet sa mga baligyang karni ug baboy, ilabi na kay naghinangat na ang Pasko. Pabiling ASF-free ang tibok probinsya sa Cebu, busaway mga karning baboy gikan sa Luzon ug Mindanao nga apektado na sa ASF ang tugutang makasulod sa Cebu. Kung mupalit tag baboy, dapat na veterinary health certificate. Unya, kompleto jog documents, especially anang mga naggusto nga mapaihaw diri sa ato ang slaughterhouse. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Fishing vessel nga gikan sa Palawan nga adunay karga nga 179 ka mga tripulante ug bisuway unta pagdunggo sa pantalan sa Barangay Luoca sa Sibulan Negros Oriental gibabagan sa mga elemento sa bantay dagat, Coast Guard ug sa Provincial IATF. Gawas nga way pasidaan ang tag-iya sa mong panagatan ngadto sa local government unit, wa usab ni masunod ang mga rekisitos sa mga mamuhuling mga lumulupyo. Nunod sa hulga sa COVID-19, istrikto gihapon nga gipatuman ang mga rekisitos sama sa medical certificate, travel authority sa LGU, acceptance sa mga mamauli og swab testing ay pahigayon sa molecular laboratory sa Negros Oriental Provincial Hospital. Gipasabot sa incident commander sa Provincial IATF nga gikinahanglan nga paubos sa RT-PCR test og sa 14 ka adlaw nga kwarantina sa ang mga sakay sa maong panagatan kung manaog sila. Ang problema kay puno ang quarantine facilities sa mga local government units sa Negros. Kay duman nga 13 sa kapin sa gatos ka mga tripulante sa barkong panagatan nga gikan usab sa Palawan ug miabot sa Negros Oriental niadtong Marso nagpositibo sa COVID-19. Tulos sa unom kamakawani sa local civil registrar sa Lapu-Lapu City ang gikatahong wa magtug-an sa tinuod atol sa gipahigayong lie detector test. Kinangitugan sa hepe sa Police Station 3, Police Major Jaime Tolentino ang unom kamakawani sa local civil registrar na paubos sa polygraph test sa Yunining Buwana. Hangtod karon, wa pay matumbok nga suspek sa pagkahanaw sa mabot 100,000 pesos nga salapi sa local civil registrar. Apan padayong gisubay sa kapulisan ang anggulong inside job. Amo pang i-continue ang among pag-investigate, ma'am. Labi na tong sa tulong ako. Nakita sa polygraph examiner nga wa magtugan sa tinuod. Giklaro sa National Food Authority Bohol nga dili gikan nila ang baho o gibukbok nga bugas nga nadawat sa mga tourism workers sa lungsod sa Lobok isip ayuda sa kagamhanang probinsyal. Matud ni NFA Bohol Manager Maria Fe Evasco, mipalit og 7,185 ka mga sako sa bugas ang Kapitolyo ni atong August 26. Kung nganong baho o gibukbok ang bugas, sumapa wa na sila masayod kay wa na sila labot sa repacking o distribution. Dugang ni Evasco nga gisunod sa NFA Bohol ang standard warehouse management maintenance o regular nga warehouse sanitation. Apan hangtod karon, wa pa kini ilisi sa Kapitolyo pinaagi sa Office of the Provincial Social Welfare and Development. The stocks that we release and the stocks that we have here left in the bodega are all of good quality, good condition, no smell, no weevils, no bukbok. And aside from having no off odor, as you can also see that physically our rice is free from any form of pest infestation. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Di ay katawanan ang pagtinuod nga balita. Transaksyon sa usa ka fast food chain nga gihimo sa usa ka bata kinsa nag-order pinaagi sa online o sa ka delivery application, wa damhang makadaghan kahigayon diay niyang napindot. Gaabot-abot ang mga riders nga daha sa mga produkto nga nag-deliver og libuan ka pesos ang kantidad sa pagkaon. Mao nagka problema ang bata unsaon paghurot og unsay ibayad.
Maong mga silingan mi-rescue, nagtinabangay aron mapalit ang uban. Adunay live report si Nico Cirino. Nico? Yes, Bob, daw sa dunay fiesta og na sadya kadyot kining usa ka sitio sa barangay Mabolo sa pag-abot-abot kagahapon nining mga riders gikan sa usa ka food delivery app. Daghan sila ay. Amin ko kung sabi. Nakapakugang sa mga residente sa Our Lady of the Remedy sa barangay Mabolo ang nagpusot-pusot nga pag-abot ni ining mga food delivery riders kagahapon sa buntag. Sa live feed ni Dan Kane Suarez, ilang gikahibong ang kasikas sa palibot. Ang mga food riders may dala na nga pagkaon nga gi-order online. Parehas tanan ang ilang dala nga chicken fillet meal ug french fries. Nasayran nga usa ka 7 anyos nga batang babay sa dapit ang nag-order niini. Apan gumikan kay nilag o nihang ang internet connection, maong makapila ka higayon na di ay siya nga nakatransact. Katong higayuna is nagsigi siya tuplo kay error man. So nag-create na po siya graying order kay error. So ang hinungdan mo to na himo siyang multiple order. Si Dan nipalit og balik upat ka putos nga tag 189 pesos aron kaunon. Ingon man ang ubang mga silingan. Apan gumikan sa iyang live feed, ang uban niyang mga higala nagpapalit na lang sab sa order nga ilang giulian. Hey guys, PM lang mo kung palit kay pwede ra na ko lian din ako lay pakuan uli ilang ko. Ila kining tabang sa nagminghoy nga mga riders nga nakatapal sa maong order. Gipasabot ni Dan nga sa maong hitabo, di gyud angayang mabasol ang bata. I was thinking ako lang itong hotdon kay luoy magud sila nagpaabot ba. So ako na lang ipakyaw ang the rest lang pero kuan lang jud kanang na luoy lang jud sila kay kinahanglan magud sila makahalin. Itabangan sa katong mga tubig-tubigan na malitad sila, sir. Nasayran nga moabot sa 40 ka riders tanan ang nakatransaksyon sa maong order. Apan mga 30 ra ka riders ang naabot sa lugar kay ang uban mipakansilar na sa transaksyon ug wa mo dayon pagkuha sa item. Imuha na lang ng ano niya? Kanon lang ulo. Pwede ra na nakuulian. Ako lang ipakaon sa kon. Bayaran ako na. Ah, sige. Amping ya. Ani magining gabawan, ani na gabawan. Nahusay ra hinuon Bob katong maong suliran og kadaghanan sa mga na-order nga manok nahalin rasab sa mga nagpakabana nga mipalit ni doon sa ubang mga riders nga wa na sab midayon lang pag-adto sa lugar human nasayran nga nasayop ra di ay katong maong transaksyon. Bob? Di gyud mabasol ang bata, ang internet connection mo mabasol. Thank you so much Nico Cirino sa imong live report. Ikaduhang tuig na ang Talisay City College gisubsidize sa national government sa balay ronon sa pagtungha sa matinunan. Ilang gitinguha nga magpermanente na kining programa. Ang report ni Femari Lumabo. Kini pinaagi sa pagpaduso sa upat ka ordinansa nga lakip sa mga rekisitos nga gikinahanglan sa Commission on Higher Education. Sudda sa usa ka semana gituki sa Board of Trustees pinanguluhan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang maong tinguha. Gitagaan matag kondisyon nga for 2 years nga kinahanglan ma-comply aron mapadayon gyud ang atong free higher education like ang atong library, ang atong mga laboratories, ang atong mga facilities, ang atong kinahanglan ang atong mga ang ordinansa. Kurang ubang mga kolehiyo mas niuso sa ilang gidaghanon sa ilang mga tinun-aning school year tungod sa pandemic. Dinhi sa Talisay City College, mas nidaghan hinuon ang ilang mga tinun-aning school year ikumpara sa last school year nga doon na kapin sa 3,000 ning tuiga. Ana sila kapin sa 5,000 ka mga tinun-an. Ang TCC ni dawat dili lang Talisaynon nga mga tinun-an kundi lakip na sa mga kabos nga tinun-an gikan sa silingang mga lungsod ug syudad. Ang mga tinunan libre sa tuition, miscellaneous fee ug uban pang balay runon. Eventually, mahatagan na gid ta og recognition as a full-fledged higher education institution. Mga ordinansa, let's say, ang atong budget for the next 5 years, mauna siya, nga gidiscuss man gahapon sa Board of Trustees, nga it will be forwarded na dito na sa sangguniang panglungsod.
Ug tungod sa pandemya, nisagop sa blended learning system ang tunghaan. Apan kay sagad naglisod man sa online learning, maong kadaganan kanila modular. Very challenging because students, most of our students don't have an access to an internet connection. So what we did is we really go down to the platform which is very accessible to them. So just like Facebook, Messenger, all our instructions will be given. Ning school year ang national government gikatakdang muhatag sa 22 milyones pesos nga subsidy alang sa kapin 5,000 ka mga tinunan sa Talisay City College. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Nag-top 2 sa physician licensure examination ang kinamagwangang anak nila ni kanhi Negros Oriental Representative o karon Bayawan City Mayor Pride Henry Teves ug Zona Jago Teves. Usa si Dr. Adrian Emmanuel Jago Teves sa duha nga naa sa top 2 rank sa maong pasulit ning tuiga. Ang usa taga University of St. Lasal nga si Dr. Patrick Joseph Mabugat. Si Dr. Adrian Teves nakahuman sa kursong medicine, summa cum laude sa University of Santo Tomas niadtong June 2019. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dugang 69 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad gahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, tagpito ang nadugang sa dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu, samtang 3 sa dakbayan sa Mandawi. Tungod niini, miabot na sa 10,607 ang total cases sa dakbayan sa Sugbo, 2,610 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,655 sa dakbayan sa Mandawi. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, nadugangan ug 16 ang Bohol, 28 ang Sugbo, 8 sa Negros Oriental ug way bagong kaso nga natala sa Siquijor. Tungod niini, misaka na ngadto sa 23,856 ang confirmed cases sa Riyon 7, 1,145 niini mga active cases. Misaka na usab sa 21,327 ang recoveries, human sa nadugang 138 nga nangaayo. Miabot na sa 1,384 ang nakalas, human sa nadugang nga duha nga namatay sa dakbayan sa Mandawi. Sa Pilipinas, misaka na sa 422,915 ang mga kaso, 386,955 ang mga naka-recover, 27,745 ang active cases, samtang 8,215 ang mga nakalas. Samtang miabot na usab sa 60,397,539 ang global cases, 38,704,716 ang mga naka-recover, samtang 1,421,352 na usab ang global deaths. Luan Marondina, Balitang Bisdak. Hipi sa Police Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office nagtuong nga dili sa barangay Paho na itabo ang party nga nakitang gipost sa social media atol sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Si Luan Mirondina sa report. Padayon pa karong gisubay sa mga sakop sa Station 3 ang lalaking nag-upload sa social media sa naitabong party sa usa sa mga panimay sa Lapu-Lapu City atol sa fiesta sa Birhen sa Regla niadtong Nobyembre 21. Nakakuha na og kopya sa video ang kapulisan, bisan pa man kung gidilit ng kini sa nag-upload. Ang happy sa Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Major Jaime Tolentino mitataw nga atol sa fiesta. Full force ang kapulisan sa ilang pag-roving, ilabi na kay sakop sa Station 3 ang simbahan sa Birhen sa Regla. Amo sa itres ma'am kung sa Paho bagyod kay as far as I know kaning mga taga Paho ma'am basta naa gani mo violate sa IET protocols ma'am, parte o lain nga gatherings mo tawag din sa station. So maaksyonan dai namo atong time ma'am wala mi kadawat og report
So amo lang i-trace ma'am kung sa paho bagyo na siyang area. Apan may nasikop silang 42 ka mga individual nga nakalapas sa quarantine protocols sama sa wa pagsulubog face mask ug paglapas sa curfew. Pulo sila gipamulta og tag-usa ka libo ka pesos. Ang OIC sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Colonel Arnel Banzon, may pahibaw usab nga gitahasan na niya ang Investigation and Detection Unit sa pag-imbestigar sa nahitabong party atol sa fiesta. Ang mayor may pagawas man og executive order subay sa kasaulugan sa kapistahan sa Berhen sa Regla ug usa sa gidili iniini ang pagpahigayon og party ug pagpangimbitar sa mga tagalaing dakbayan ug lungsod. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sale sa nagkalain-laing mall nga nimutang sa Dakbayan Sugbo magpadayon taliwa sa Kabalaka nga mudaghan ang kaso sa COVID-19. Samtang kutay sa mga tigom ang ipahigayon kabahin aron pagsuta kung luwas ba ang pagsaulog sa Misa de Gallo. Si Chelo Valiona sa report. Nauyunan sa gipatawag nga tigom sa Interagency Task Force sa Dakbayan sa Sugbo nga madayon ang pagpahigayon sa sale sa nagkalain-laing mall, sugod ugma hangtod karong Domingo. Apan gitataw ni Konsehal Joel Garganera, Deputy Implementer sa IATF Cebu City, nga muabag ang mga mall operator sa pagsiguro nga mapatuman gayud ang health protocol. Employ additional kaning warm bodies nga mo see to it that the health protocol are strictly complied. Samtang kutay sa mga tigom usab ang ipahigayon aron magtuki sa pagsaulog sa mga Misa de Gallo sugod December 16. Matod sa konsehal nga mituman ang mga simbahan sa gipatumang health protocol. Apan ang bantayanan lang gipasabot ni Garganera mao ang gawa sa simbahan diin sagad magtapok ang mga tao. Tomorrow if madayon natay multi sectoral group advisory diha sa atong EOC nga nasa i-presentar po sa... Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Sa Negros Oriental, may panaw sa pampublikong tambalanan ang 60 anyos nga lalaki nga taga-barangay Candaw-ay, Dumaguete City, Negros Oriental gumikan sa COVID-19. Nagpositibo siya sa RT-PCR test. Ang pasyente bana sa frontliner nga nag-alagad sa barangay Candaw-ay. Gipa-cremate na ang iyang patayng lawas. Nagpositibo usab sa virus ang iyang 60 anyos nga asawa. Nahilakip siya sa unom ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 sa Dumaguete City. Sa pagkakaroon, 55 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Dumaguete City, diin 5 ang nakalas. 24 ang total recoveries ug adunay 22 nga active cases. Samtang sa lalawigan sa Negros Oriental, 598 na ang total COVID-19 cases. Miabot na sa 467 ang mga nangaayo sa maong balatian. Apan 114 gihapon ang active cases ug 17 ang nakalas. Deadline sa pagbayad og buhis sa Dakbayan sa Talisay gilugwayan hangtod sa katapusan sa Disyembre. Samtang renewal sa business permit giyasibog usab hangtod sa Marso sa sunod tuig. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Giaprobahan sa Konseho sa Dakbayan sa Talisay ang resolusyon nga maglugway sa tagal sa pagbayad sa business property tax o real property tax inay sa milabing Oktubre o sa unang bahin sa Disyembre. Pasabot niini nga bisan kung sa Disyembre 31 ka magbayad sa buhis alang sa last quarter, why penalty ang usa ka negosyante sa Dakbayan sa Talisay. Agi kinig pagtabang sa kagamhanan sa mga negosyante nga usa sa labing apektado sa pandemya. Tungod sa pandemic kay reklamo gitaw ng mga business establishment bitaw, mga businessman nga pertig ko nung paita gid nga wa gitaw sila kuan bitaw kanang wag sila income. Niadto Oktubre lang nakakolekta og dulan sa 886 milyones pesos ang kagamhanan. Apan matod sa City Treasurer's Office nga layo ra pa kaayo kini sa 1.3 bilyones pesos nga gipunting nga ilauntang makolekta. Atol sa sesyon sa Konseho, gilugwayan na hangtod sa Marso 29 ang pag-renew sa business permit inay sa katapusan sa Enero sunod tuig lang. Ano sa daron nasa tay social distancing ba kay kung maghuot magud kung panalitan og magpa-assess niya bayad yun maningwa jud bayad og 20 daghan jud kay tao. Si PJ Civilian, negosyante og food and drinks distribution, usa sa mi-avail sa paglugway sa pagbayad sa business tax, mihangop sa gihatag nga lugway sa Dakbayan sa Talisay.
Because of COVID, kay dako gyud siya nga tabang kay given the fact nga napay panahon nga maka-recover, so enough na siya nga maka-recover po sa sales. So para dili siya man-negative po. So kay it's been pila pud ka months nga quarantine, wala ready ato. Higpit usab nga gisunod sa City Treasurer's Office ang social distancing ug ang health protocol sama sa no wearing of face mask ug face shield, no entry policy. Oba ni Rinanti Quiñones. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Wapay desisyon ang Mandawi City Government kabahin sa pagpahigayon sa Misa de Gallo kay makigtagbo pa sila sa taga-simbahan. Samtang ang pagpanaygon idili tungod sa pabiling hulga sa COVID-19. Ang report ni Nico Serino. Makigtigom pa ang mga opisyales sa Mandawi sa kadagkuan sa simbahan kabahin sa plano sa Misa de Gallo. Gusto ni Mayor Jonas Cortez mahimamat si Bishop Midfield Billones nga maoy team moderator sa National Shrine of St. Joseph. Gilauman nga daghan gyud ang mutambong sa Misa de Gallo maong gustong makapangandam ang LGU. Wa pa hinon sila'y desisyon kabahin niini. Mao man gud problema nato kay ang social distancing makontrol sud sa simbahan. Pero ang katong nas gawas mo'y magdugok, labi na diri dapit sa plaza ug diri sa karsada, mao ginato babantayan even Sundays. Samtang gikatakdang mupagawas og executive order ang mayor sa pagpanaygon sa kadalanan. Gumikan gihapon sa hulga sa COVID-19, gusto niyang idili kini aron kalikayan ang pagtakod sa sakit. Nanawagan ang syudad sa kooperasyon sa katawhan aron hingpit kini nga mapatuman. Wa takibaw ba nga mao na niya hinuoy hinungdan nga magtakod. Sa pagkakaroon, these are not normal times. Tungod ni pandemic, ato alang sa gyung gibawal ang pagpanaygon karong panahon na. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong Huwebes, November 26, 2020. Northeast monsoon o amihan ang nakaapekto sa Luzon, samtang easterlies ang nakaapekto sa eastern section sa Visayas ug Mindanao. Ug so far wala tay nakita ng mga low pressure area o bagyo sulod ug gawa sa Philippine Area of Responsibility. Ug tungod niini ang tibok Visayas, Palawan, lakip ng Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro makasinati og generally fair weather din aduna lang kitay mga panagsang pagpanag-om ngadto nas madag-umong kalangitan, pero posible gihapon ang mga patak-patak na mga pag-ulan labi na sa hapon ug sa gabi. Kahimtang usab sa ato ang hangin ug kadagatan, kasarangan nga kusog na paghuro sa hangin ang nagpasulabi sa tibok Visayas, Palawan ug Occidental Mindoro, din ang kadagatan kasarangan nga may pagkabaluron. Sa Metro Cebu ang adlaw mosalop sa alas 5:19 sa hapon ug mosilang ugma sa alas 5:44 sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Ug mao kana nga ang weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawa sa nasod nga nakisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Og 29 kaadlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon na mga kapuso.